quarantine facility nga gigihandad og 80 milyones ka pesos gisugda na paglihok sa dakbayan sa Sugbo. Samtang ka mga COVID frontliners sa Cebu City hatagan og dapit nga ilang kadangpan isip pagpanalipod sa ilang pamilya gikan sa posibleng pagtapot o pagtakod sa virus. Ani ang report. Bisan og wa pay natala nga kaso sa coronavirus disease, ang Cebu City apan nangandam na ang local government unit og mas dako nga quarantine facility nga alang ni adtong posibleng magkasinati sa COVID-related disease. Dinhi sa North Reclamation Area sa dakbayan sa Sugbo kasamtangang gitrabaho ang luna nga tukuran sa quarantine facility nga giandam sa Cebu City simba kunang kung mograbe pa ang pagkatap sa coronavirus disease kon COVID-19. Usa ka story building apan lapad ang naasoing pasilidad nga maoy pahimutangan sa mga pasyente. Mula na't lang kuno og napo kaadlaw ang pagtrabaho nini. 20 patient per room. Oh. Yan, na sila gitawag mild room, na sila gitawag moderate room, and they have severe room. Ana, no? Ang unsa ni division. Sa pikas bahin, nahingawa ang mga COVID frontliners sama sa mga doktor, nurses ug uban pa. Sa sitwasyon, dili lang sa ilang kaugalingon, kundi sa ilang pamilya. Mihangyo sila sa mayor nga mahatagan og dapit nga temporaryo nilang kadangpan samtang anaa pa ang hulga sa kagaw. Gisa nung usab kini ni Mayor Labella. We were able to acquire 2,000 personal protective equipment to our frontliners. They deserve the support and of course the protection that we could muster because they are there exposed to the health risk. Sa pikasbahin giklaro sa City Health Officer nga wa pa sila'y na-record nga COVID positive. Naahinon sila'y tulo ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gipadala sa RITM alang sa confirmatory test. Nga natay gikuha nga samples nga atong gipadala dito sa RITM unya nagkandak sa tag-testing diri sa Soto para mahibaw-an nato nga ang atong Soto nga testing og ang sa RITM would result the same. Giklaro ni Dr. Villa nga bugtong ang Department of Health lang ang otorisadong magpagawas og impormasyon. Busa auhag sa mga opisyal nga dili mo tuo sa mga social media post kay makamugna lang kini og panik. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.